Di pangunahan ni Mineral Development Authority Chairperson Secretary Maria Belen Acosta ang pag-turnover sa nahimong resulta sa gipahigayong pagtuon sa NIDA sa Trust, Respect, Safety and Satisfaction Indices sa PRO 10, 11 of 13 itong March 29, 2023 sa Davao City. Personal ang ginawat ni Police Regional Office 11 Regional Director, Police Brigadier General Alden Delbo ang mga kopya sa gihimong pagtuon at sa iyang courtesy visit sa NIDA. Samtang ginawat usap ni Area Police Command, Eastern Mindanao Commander, Police Lieutenant General Fillmore Escobar ang resulta sa Region 10, 11 of 13 nga sakop sa iyang area of responsibility. The situation has already improved a lot, di ba? Yung mga ano natin, mga the Armed Forces of the Philippines and the Philippine National Police are jointly doing a coordinated and synchronized campaign to address threats to peace and security. Kaya the people of Mindanao, including its tourists, we assure them that the Mindanao is very much different than before. Ito na. It's there's a scientific investigation that was conducted by Minda, and that figure actually is very promising, and it serves as a evidence of the improved peace and order and security condition in Mindanao. Tumong sa Minda nga mabago ang dugay ng negatibong publisidad o sayop nga pagsabot sa kahimtang sa kalinaw o seguridad sa Mindanao. Ang maong survey nagtumong sa pagsukod sa kinatibukang pagbati sa katawan sa ilang kaluwasan sunod sa Mindanao o paghatag og impormasyon sa tanan, lakip na sa mga turista, mamumuhunan o katong mga anaa sa gawas sa Mindanao. Aron mapahibalo kanila nga dunay gihimong pagtuon pinaagi sa siyentipikanhong paagi, aron masukod ang kalinaw o seguridad sa isla sa Mindanao. Unang-una na gusto nating mangyari kung bakit tayo nag-i-interface sa mga peacekeeping forces tulad ng military at saka ng police ay gusto natin na tama yung statistics sa baba at sakto rin yung impression ng mga tao. Halimbawa, sinasabi natin dito sa Mindanao na we are experiencing relative peace, no? Kung meron mang mga skirmishes ay sobrang konti compared sa dati. Pero ang realidad, yung ibang mga hindi taga Mindanao, ang isip nila ay nandoon, nakapako pa rin doon sa Mindanao na magulo. So gusto natin na i-present sa mga taga Mindanao, maging sa mga tagalabas, yung hindi taga Mindanao na ito na ang realidad ng Mindanao ngayon. Ito ay peaceful, ito ay stable, at open for business. Pero yung impression na yan, sasabayan natin ng statistikas, sasabayan natin ng data, at yung impression, i-correct natin parati kapag merong misinformation, miscommunication, merong hindi tamang impression na umiikot, kailangan din natin siyang tugunan para sakto yung actual na data, yung realidad, at saka yung impression or perception. Giilan ni Minda Chairperson Secretary Maria Belen Acosta ang kamahinungdanong papel sa sektor sa ICT sa paggamit sa abding na socio-economic development sa Mindanao at sa Region 11 ICT Tech Summit 2023 sa Acacia Hotel sa Davao City. Ang pagpauswag sa digital connectivity may usa ka prioridad niya lakang nga gipasiugda sa Minda sa Mindanao Peace and Development Agenda niini aron mahiusa ang pagpauswag sa island region. Nahiuyon kini sa estrategiya sa pagpalambo sa nasudnong kagamhanan sama sa Philippine Development Plan, National Broadband Plan o Region 11 Digital Connectivity Roadmap nga gipresentar sa Department of Information and Communications Technology. Nagpahigayon og meeting sila si National Electrification Administration, NEA Administrator Antonio Almeida o Minda Deputy Executive Director Assistant Secretary Romeo Montenegro aron magbinayloay og mga update kalabot sa mga inisyatibo nga nagpukaw sa rural electrification og development sa off-grid area sa Mindanao dito sa NEA office sa Quezon City. Ang Minda ang kasamtangang nagpatuman sa pakigtambayayong sa NEA sa duha ka importanteng proyekto, ang Renewable Energy for Tawi-Tawi Seaweeds or RETS o ang Integration of Productive Uses of Renewable Energy or IPUR nga parehong gipunduhan sa European Union o EU.
pinaagi sa Access to Sustainable Energy Program o ASEP. Ubos sa Mindanao Power Monitoring Committee o MPMC, tumong sa Mindanao og niyamaw ang pagpausbaw sa kolaborasyon o pagdanag sa dalan paingon ngadto sa malungtarong kalambuan sa Mindanao, partikular na sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao areas. Nipahigayon og site validation ang MINDA kauban ang National Electrification Administration o NEA ug ang IPER Mindanao Project Unit nitong March 29, 2023 sa Gisugyot nga solar powered water facility sa Sitio Lagbas, Barangay Kitudak, Libak, probinsya sa Sultan Kudarat nga maghatag og luwas og limpyo nga tubig mainom alang sa mga kaigsuunang manubo nga nanimuyo sa maong dapit. Nagkurtesy visa tusab ang maong grupo nga dukang Libak Mayor Frederick Celestial aron sa paghanay sa nasampit nga proyekto. Kini nga proyekto kabahin sa integration of productive uses of renewable energy for inclusive and sustainable energization in Mindanao Project o IPUR Mindanao, usa ka kooperasyon tali sa NEA ug MINDA nga adunay pundo gikan sa European Union pinaagi sa EU Access to Sustainable Energy Program o EU ASEP. Ang proyekto nagtumong sa pagdala sa inklusibo ug malungtaron nga sosyal ug ekonomika kanhong kalambuan sa nagdalain-laing lugar sa Mindanao, pinaagi sa pagpalambo sa mga kalihukan sa panginabuhian o malungtarong pag-akses sa enerhiya pinaagi sa renewable energy solutions. Nagkahiusa ang MINDA Area Management Office Northeastern Mindanao o National Commission on Muslim Filipinos o NCMF Caraga Regional Office aron suportahan ang Muslim Filipinos sa rehiyon. Niining baguhay lang ng miti ang duha ka ahensya aron isgutan ang pagtinabangay o kooperasyon sa pagpasiugda sa kaayuhan sa mga Pilipinong Muslim, ingon man sa pagpasiugda sa halal sa rehiyon o ang panginahanglan sa pagduso sa Halal Lane Ordinance sa Butuan City. Kininahimo purong pinaagi sa usa ka Memorandum of Understanding. Gihisgutan usab nila ang pagtukod og Muslim Consultative Council nga magsibing nga plataporma alang sa mga Pilipinong Muslim sa pagpahayag sa ilang mga kabalaka o opinyon sa mga isyo nga makaapekto sa ilang komunidad. Lakip sa ilang nahisgutan ang kamahinungdanon sa koordinasyon o ang pagkonektar sa NCMF sa ubang ahensya sa gobyerno o local government units aron mapadali ang pagpatuman sa mga programa o mga inisyatiba nga makabinipisyo sa Muslim community sa rehiyon. Gihisgutan sa MINDA Area Management Office Northern Mindanao uban ang Department of Public Works and Highways DPWH-10 Regional Director Zinaida Tan ang hangyo sa kauswagan Lanao del Norte Local Government Unit nga paspasan ang pagsubay sa pagkompleto sa mga proyekto sa kalsada sa pagpondo sa BP2 site drainage system sa munisipyo. Mahinungdanon ang pagkompleto sa mga proyekto alang sa malampuson nga pagpahigayon sa 6th Organic Asia Congress nga ipahigayon sa kauswagan karong Hunyo 4 hangtod sa JES 2023. Ana sa kapinkunkulang 200 ka mga langyaw nga delegado sa kapin usa ka libo ka partisipante ang gilaumang motambong sa international nga kalihukan. Girekomenda ni Tan ang mas hugot nga koordinasyon tali sa LGU o Congressional District sa Lanao del Norte aron makabot ang timeline sa maong proyekto. Ang pagkumpleto sa mga proyekto sa karsada o drainage system maghatag usab og long-term nga benepisyo sa komunidad tungod kay kini makapauswag sa kinatibuk ang infrastruktura o transportasyon sa munisipyo. Ang munisipyo sa kauswagan mao ang host sa pinakadakong Asian-wide gathering sa mga kampiyon o practitioners sa organic agriculture karong tuiga. Nag-courtesy visit si MINDA Chairperson Secretary Maria Belen Acosta kang Eastern Mindanao Commander Lieutenant General Greg Almirol nitong Huwebes, March 30, 2023. Dinusa sa ilang nahisgutan ang kasamtang sitwasyon sa Kalinaw ug kahapsay sa Mindanao. Giila sa MINDA ang taas sa Armed Forces sa pagmintinar sa Kalinaw sa Mindanao nga mao'y usa sa susi sa pag-uswag o kalambuan sa isla. Yung area ng entire Eastern Mindanao Command is relatively peaceful. Yung threat natin from the NPA, as you all know, yung Region 11 na nag-declare na tayo insurgency free. Dari. Yeah, I think this is right time to start a new business dito sa area ng, especially sa Mindanao, sa area ng, particularly sa area ng Eastern Mindanao. It is because, as I've said earlier, peaceful na yung lugar. Naghatod sa Katikarang Mindanao, Kate Rosa, Mindanao Development News.